Nakahinungdong pa ba kamo magkaposo katong bata nga napicturan nga makugihon nga nagtuon naggamit ang suga sa usa ka kananan sa Mandawi City? Baguhay lang nga mi-graduate siya sa elementarya o gikatakda nang mo-proceed sa high school. Ang detalye ni Nico Serino. Tuig 2015 na viral kining hulagway sa kaniadto 9 anyos nga si Daniel Cabrera. Daghan ang natandog sa determinasyon sa bata nga magtuon gawa sa usa ka fast food sa may North Reclamation area. Kay walay suga sa ilaha, didto na siya sa kananan magtuon magabii. Sukad siya mahulagwayan sa usa ka college student nga naluoy sa iyang sitwasyon, daghang mga tabang ang nag-abot-abot kang Daniel ug sa iyang pamilya. Kagahapon lang, gidapit kami sa usa ka party alang kang Daniel nga karon 13 anyos na. Ang fast food chain mipahalipay niini alang kaniya tungod sa iyang graduasyon. Sa miaging buwan, mi-graduate si Daniel sa elementarya. Napuno sa kasadya ang party kundi imbitado ang iyang mga classmates, silingan ug pipila ka mga teachers ni Daniel. May nagkadaiyang mga game sab nga gihimo aron malingaw ang mga chikiting. Karong Hunyo musud na sa grade 7 si Daniel nga desidido nga mutapos gyud sa pag-eskwela. Pulis. Gusto ka mag-pulis? Ano man kay? Wow. Ako rin yung sunod akong papa. Papa? May ambisyon na pulis. Ako na lang. Iwas. Wala naman siya. Suportado siya sa pipila ka mga grupo nga natandog sa iyang istorya. Labi na sa iyang pag-eskwela sa kolehiyo, may mitanyag na o scholarship. Ako sa imong school. Maligin akong gihanyo sa iyahan. Mintas buhi pa ko, gayran pa ka para makahuman di pag-eskwela. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.